Vlog ka? Atik ni mo. Hay gani. Hayang ka ro. Inahay. Ayang. Padidi pa kayo. Ano makaan? Ya. Ay, salamat po. Para ng Hay lagi. Say hi. Ligo na niya. Nice skin dog. Wajib na ko. Uy, bugnaw man niya, oy. Bugnaw. Lagi ka rin. Ayan mo, oy. Ay! Oh, isda o daghan. Naman na makilaw na na.